Maayong hapon mga binati ug minahal kong matalunon. Kuan November 9, 2021. Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa lungsod sa Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kaninyo Matalom. Okay guys, ako naghahangyo sa tanang mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ang lungsod sa Matalom ay open kini alang sa tanang ganahan mag-invest og negosyo diri sa lungsod sa Matalom. Ako naghangyo ko sa taga Matalom nga ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Unsa may rason nga ato malang suportahan aron magpadayon ang mga programa nga gihimo sa akayuhan sa lungsod sa Matalom. Ato gayo lang suportahan guys para makontinue ang mga gipang plano aron mahatagan og maayong serbisyo ang katawhan sa lungsod sa Matalom. Nya guys, kuan ta guys, always utang mag-teamwork aron daghan tang mahimo nga mga programa diin ang makakuan yan ang tumong ug tuyo nga makaayo sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio ug mga kauban. Magtinabang ta guys kay dako og impact daghantang mahimo basta magtinabangay kay unsa may rason aron atong mga idea guys makamugna og pinaka the best nga idea di lamang sa kaugalingon kundi alang sa katawhan sa lungsod sa Matalom. Okay? Welcome to my channel. Welcome to Eco TV News, ang channel sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Eco live diri sa Municipality of Matalom. Di kalidad nga serbisyo ang mahatag ko kanyo Matalom. Ako magaingon nga ang panaghogpong sa taga Matalom mao'y susi sa kalambuan sa atong lungsod. November 9, 2021, Eco live diri sa lungsod sa Matalom. Balikon ko, ato gayong suportahan ang administrasyon kanunay headed by sa atong maabtik nga mayor Eric S. Pahulio o mga kauban. Nga naman, aron magpadayon ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay guys, good luck and God bless to all.